Daw unsa nga bili, Hunyo 13. Sa hingsayran ninyo, nga kamo wala pagtubsa gikan sa walay pulos ninyo nga pagkinabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan. Pinaagi sa mga butang nga magabok ingon sa bulawan kun sa lapi, kun dili sa bililhon nga dugo ni Kristo, ingon sa usa ka kordero nga walay buling ug walay mantsa. 1 Pedro kapitulo 1 mga bersikulo 18 paingon sa 19. Kamo nahibalo, ingon si Pedro, nga kamo wala matubos sa madunot nga mga butang sama sa pilak ug bulawan, o kung kiniigo pa aron mapalit ang kaluwasan sa tawo, unsa kadali kini mahimo pinaagi kaniya kinsa nag-ingon, ang pilak akoa ug ang bulawan ako man. Hageo kapitulo 2 bersikulo 8. Apan ang malapason sa balaang balaod sa Dios, matubos lamang pinaagi sa bililhong dugo sa anak sa Dios. Pinaagi sa walay kinutuban nga sakripisyo ug dili mahulagoy nga pag-antos, nga ang atong manunubos mibutang sa katubsanan nga atong maabot. Dinhi siya sa kalibutan nga wala gipasidunggan ug wala mailhi, nga pinaagi sa iyang kahibulungan nga pagpaubos, mahimo niyang ituboy ang tawo sa pagdawat sa walay katapusan nga mga kadungganan ug walay kamatayon nga mga kalipay diha sa langit ng mga sawang. Sulod sa iyang katluan katuig sa kinabuhi dinhi sa yuta, ang iyang kasing-kasing gikumot sa dili maisip nga kasakit. Ang dalan gikan sa pasungan paingon sa Kalbaryo, gilandungan sa kaguol ug kasubo. Siya usa ka tawo sa mga kagul-anan ug nakasinati sa kasubo. Nag-antos sa ingon nga kasakit sa kasing-kasing nga dili mahulagway sa pinulungan sa tawo. Makasulti unta siya sa tinuod, tan-awa kon aduna bay bisan unsa nga kasubo nga sama sa akong kasubo. Lamentaciones kapitulo 1 bersikulo 12. Nagdumot sa sala uban sa usa ka hingpit nga pagdumot. Iyang gitigom sa iyang kalag ang mga sala sa tibuok kalibutan. Walay sala apan iyang gipas-an ang silot sa mga sad-an. Inosente apan naghalad sa iyang kaugalingon ingon nga puli sa malapason. Ang pagkasad-an nagpabug-at sa Diosnon nga kalag sa manunubos sa kalibutan. Ang daotan nga mga huna-huna, ang daotan nga mga pulong, ang daotan nga mga buhat sa matag anak nga lalaki ug babayi ni Adan, gitawag nga panimalos diha sa iyang kaugalingon, kay nahimo siya nga puli sa tawo. Bisan pa nga ang pagkasad-an sa sala dili iya, ang iyang espiritu gikunis-kunis ug nadugmok tungod sa mga kalapasan sa mga tawo. Ug siya nga wala makaila sa sala nahimong sala alang kanato, aron kita mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Daw unsa nga bili ang gibayad para sa atoa. Tan-awa ang cross ug ang biktima nga gibayaw niini. Tan-awa kanang mga kamot nga natusok sa bangis nga mga lansang. Tan-awa ang iyang mga tiil nga gitaod sa dagko nga mga lansang diha sa kahoy. Si Kristo mipas-an sa atong mga sala diha sa iyang kaugalingong lawas. Kanang pag-antos, kanang kasakit, mao ang bili nga ikaw matubos.